ka sa ako gani nga feeds. Ipahatod daw sa Concepcion. Sige po, tanaw na mo sir, kinado yung pangalan o ano, ng PIN number. Sir, nangita mi mo dito ba sa terminal? Ay naay napuntak sa amo nagpadala og dito ka sa ako gani nga feeds. Ipahatod daw sa Concepcion. Kaila ka aning ano daw? Kaila man daw ka aning hatdan dito. May man pangalan ang unsay apelyido kay naa sa ako ba sa feeds ang ano? Ang number niya og ang kwan. Pwede na to patanaw? Siya ra biyang bayad dito? Pakyawon lang daw. Siya lang mo bayad dito pag abot? Pwede nga po kita. Taga dito ka di ay? Sige po, tanaw na mo sir, kinado yung pangalan o ano, na PIN number. May man yung pangalan, wa magibutang ang apelyido god, pero nadi sa sako. Dire sir ah. Dito sir ah. Surprise! Happy birthday! Dire ka sir, dire ka sir. Kabalo ka sir nga naipadala? Wala. Wow, daghan kay kwarta. Happy birthday. Kabalo ka sir kung kinsay na padalane? Kabalang ni mo. Padalaan kag 2,000 pesos. Kanya, na siya ay mensahe para sa imuha. Na siya, happy birthday dong Ido. Actually, sa atong duha di ay. Dungan mo birthday, si Ate Len. Dungan mo. Pasalamat ta kanunay dong sa Ginoo sa tanang blessing ug sa maayong panglawas iyang gihatag kanato. Salamat Ginoo sa kanunay nimong pag-guide kadudong sa adlaw-adlaw niya na pagtrabaho. About nako dong, ayaw na pangutana o ganus ako maminyo. Ha ha ha. Malipayon ako sa akong kinabuhi. Enjoy your day dong. Unta napalipay ta ka sa gamay na akong sorpresa. I love you brother, my twin. And to sweet joy will of surprise kidapawan, daghan jud kaayong salamat sa laing effort na inyong gihatag para mahatod og mapalipay ang akong igsuon. Again, happy birthday Dodong. Surprise from Ate all the way from Lebanon. Unsay maingon kay Ate, sir? Salamat na ni kayo. Salamat. Nagdahom ka nga na siya ipadala? Wala. Sige. Okay. Ma'am, ikaw ang asawa? Unsay message ni mo kay Sir Wish? Salamat kayo sa imong gihatag kay. Wala di siya magtakon na nasa yata sa imong karon. Natig kita ko siya. Dili mo sa kaya nangukay. Ay. Wala ka nagbiyahe, sir? Wala tayo ka nagbiyahe? Wala ka linggo mangkon. Okay. Sige, kantaan na to si Sir Og. Happy birthday. Padala ka ni Ma'am Og. Dako kaing cake, Sir Og. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayun tara, ewan mi kwarta. Igor ka tayo. Okay. Sir, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! I-greet po si Ate Og happy birthday. Ate Len. Okay, sir, napay. Napay isa ka, si ma'am. Ibutang sa nato ni ha. Napay isa ka surprise. Bira na, sir. Kaising lang ba? Sige, bira. Okay. Wow! Naabot si ay. Oy, kadaghan. Wow! Oy, dagana. Parang mas daghan pa na dito Oy, na yellow. Na blue. Yehey. Sir, 5,000 pesos.
plus 2,000 o na kay 7,000 pesos. Oh, daghan kaayo. Grabe ka palangga ni ate. Last message kay ate. Salamat kayo. Ewan mo nila yung kwarta. Magbibigyan na. Live Oo. Ya, nagdahom ka karon daghan ka ni ate og 7,000. Wala jud. Nalipay? Hindi tayo. Oh, okay. Sige, pasalamat na kay ate. Ikaw, ma'am, last message. Kay ate Len. Hindi kayong salamat. Mayi na. Ay, Yata kayo. Happy birthday. Happy birthday kayo, sir, ninyong duha. Okay, happy kayo, may nga. Nakita ka na mo karon sa inyong birthday ni ate Len. Kambal mong birthday, no? Lahi lag tuig. Oh, nya. Nya, maswerte pod mo no nga igsoon niya kay kabalo biya nga buutan kayo siya. Hinumdum gyud sa inyong pamilya ba. Okay, happy birthday. Walak pa ka nato si sir. Happy birthday.